Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong isgutan ni ining adlaw mga atong morning devotional naguluhan, mga pahayag sa gugma sa Dios. Ug ang atong teksto makita sa Matthew 6 bersikulo 28 ug 29 nga nag-ingon, ug nganong mabala ka man kamo bahin sa biste, palandungan ninyo ang mga liryo sa kumahan, giunsa nila sa pagtubo. Wala sila magbudlay ni magkalinyas, apan suginlan ko kamo. Nga bisan pa si Salomon sa tibuok niyang katahuman wala gani makabiste maingon sa usa kanila. Ang harianong mga sapot sa labing bantugan nga hari nga naglingkod sukad dinhi sa yutan-ong trono dili ikatandi sa ilang artipisyal nga katahom uban sa walay mansa nga katahom sa mga liryo nga gihulma sa balaang kamot. Mao kini ang usa kasulundan sa pagbana-bana sa maglalalang sa tanang matahom nga mga dapit ibabaw sa artipisyal nga ikatandi sa natural. Gihatagan kita sa Dios niini nga matahom nga mga butang sa pagpahayag sa iyang gugma aron atong masabtan sa husto ang iyang kinaiya. Dili nato simbahon ang mga butang sa kinaiyahan, apan diha kanila atong mabasa ang gugma sa Dios. Ang kinaiyahan mao'y usa ka bukas nga libro nga sa pagtuon niini makabaton kita sa kahibalo sa maglalalang ug madani kita ngadto kaniya pinaagi sa mga butang nga maggamit og sa katahom nga iyang gihatag. Ug kon sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom sa kumahan nga karon buhi pa apan ugma igasalibay na ngadto sa hudno. Dili ba kamo labaw pa nga iyang pagabistihan o mga tao nga jutay pagsalig busa ayaw na kamo pagkabalaka nga manag-ingon. Unsa may among kanon o unsa may among imnon o unsa may among ibiste. Mabasa kini mga bersikulo sa 30 ug 31. Daghang wala kinahanglan nga kabalaka ug kahigwaos bation bahin sa atong kaugmaon kung unsa may atong kanon ug imnon ug ibiste. Ang trabaho ug kabalaka sa wala kinahanglan nga pagpakita-kita sa pamiste makahatag og daghang kakapoy ug kasub-anan ug makapamubo sa atong mga kinabuhi. Dili lang gusto ang atong manluluwas nga atong masabtan ang gugma sa Dios nga napadayag diha sa matahom nga kabulakan sa atong palibot. Kung dili magtuon usab kita gikan kanila og mga leksyon sa pagkayano ug sa paghingpit nga pagtuo ug pagsalig sa atong langitong Amahan. Kung adunay pagtagad ang Dios sa paghimo niini nga dili mulihok nga mga butang nga matahom kaayo nga putlon karon og malawos sa usa ka adlaw, daw unsa pa ka mahigugmaon siya sa pagsangkap sa panginahanglan sa matinumanong mga anak kansang mga kinabuhi mahimo nga malungtad nga walay katapusan. Daw unsa siya kaandam sa paghatag kanila sa pagdayan-dayan sa iyang grasya, sa kusog sa kaalam, sa pagdayan-dayan sa malumong nga mahilom nga espiritu. Ang gugma sa Dios sa tao dili matugkad, halapad ingon sa kalibutan, hataas ingon sa langit, ug malungtaron ingon sa eternidad. Magampo kita mga kapaglaom. Amahan nga balaan, kay tasan sa mga langit Ginoong Dios, dako kay mo ang pasalamat tinakanimo nga sa matag adlaw Ginoong ikaw Ginoo, sa way puas nagahatag og panalangin. Sama Ginoo sa among pamiste, sa among pagkaon, sa tubig Ginoo nga among ginainom, ug ilabi na Ginoong Dios sa libre Ginoo nga hangin Ginoo nga among ginaginhawa sa matag adlaw. Salamat kay Ginoong Dios sa kanunay Ginoo nga sa among mga hangyong imong ginahatag kini. Pasilo kami sa mga sala, salamat kay Ginoo sa pagtubag ning among tanan mga pag-ampog panghagyo dinha kanimo. O sa Jesus mga luluwas.